Karong long weekend ug panahon sab sa Kalagalag, bidagsa na mga pasahero padulong Samal Island gikan Davao City. Din sagad kanila magbakasyon ug magbonding kauban ng mga higala ug pamilya. Ani ang report ni Kent Abrigana. Pasado alas 9 sa buntag kaganina, ingon ani nakataas ang linya sa mga sakyanan padulong sa Sasa Barge Terminal sa Davao City, padulong sa Samal Island. Sagad sa mga pasahero, mga magbakasyon ilabi pa nga long weekend sama ni Jean ug ang iyang pamilya nga kapinduha ka oras naglinya una makasulod sa barge terminal. Dugay na namo giplano gyud nga magpasamal mo ni 2 nights and 3 days mo gyud na among gi-prepare na daan. Ug kay panahon na sab sa Kalagalag, si Maria kauban ng iyang asawa mobisita sa iyang ugangan nga babae nga mitaliwana. Tapok-tapok dayon. Nami na salo-salo gamay. Sumala sa tagdumala sa maong barge terminal, magpabiling normal ang biyahe kung asa upat ka barge ang mobiyahe gikan Davao padulong Samal Island and vice versa. Kanunay sab din lang nga gina-check ang kondisyon sa matag barge aron malikayan ang aberya. Gina-check lang namo ang ilahang mga sir per barge kung unsa ang mga ilahang mga nabas lang mga problema regarding sa pagbiyahe. Nagbay kayo na sab og pre-departure inspection ang Coast Guard Station Davao sa matag barge. Tiningnan po natin yung mga documents ng barko at nag-check po tayo yung kung capacity ng barko, kung sakto po ba nakalagay sa manifesto po ng ng barko natin. Ana sa 141 ka Coast Guard personnel ang gideploy sa Coast Guard Davao sa nagkadaiyang port sa Davao City karong kalagkalag. Aduna say mga personahe gipang deploy sa mga sementeryo sa Dakbayan. Doon na sa gimuntar nga Police Assistance Desk ug Medical Desk sa Philippine Coast Guard Auxiliary. So far yesterday, come what may, wala so far. Okay naman. Healthy lahat ng passengers and all attended well. Doon na say pahinumdum ang Coast Guard ug ang Sasa Barge Terminal sa mga mobiyahe aron dili malangan. Kanang mga hand carry lang sir. Tapos pasensya jud kay pwede dug taasa karon sa pila. Oo. So unsa dapat ma'am, dapat iwasan nila nga Mag-over luggage, daghan ng mga bit-bit para dali lang ang nila sir, dali lang sila makasulod. Mag-ingat po tayo at lalo na po sa mga bata natin, sa mga matatanda. Mag-ingat sa pagbiyahe, lalo na sa pagtawid dito sa ating karagatan. At kung may karoon man tayo ng problema, huwag po kayong mag-atubiling tumawag o humingi ng tulong sa ating mga law enforcer. Kauban si Mel Colmenares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.